Miss. Miss, ano pa dong? Asa di pa dong day? Kana ba? Kana atong ba na murag nasa nga iskina ani kang iskina nga side di ba na na. Ani kang iskina way anya. Tungas jud ka unahan pa jud mangutan na kay layo adto. Kanang nako nakitaan ba? Anghel. Ang kastorya karon. Prank ra beta. Ang i-vlog ba da? Anong bro, makabantay ka bro. Nako gipangita ba? Isang tuig na. Kuan sa nay balbas dire. You serious? Yan ay nag-shade og itom. Gago! Boss. Kung man kanito sa birthday. Tinaw gabi, daghan ko ganda, makadata kag bring house. Makadata kag bring house. May bao. Kung man kanay dong. May bao eh. Awa ka boss birthday na. Next year lang, next year ha. So alas 2 sa udto no. Pero grabe. Kita ninyo na oh. Nagfog. So what's up guys? So tugnawa guys, nakos Tagaytay karon. You serious? Kita niyo ng fog guys. Natakaron sa Tagaytay, sunod iguman ani adto tag Bagyo. Mo ni Tagaytay in Bohol, mga idol. So nakatuod dire, comment lang ninyo kung asa dapit ni. Let's go. NANI?! Oh my god! Wow! Grabe mingawa rin guys ay. Nawa guys oh, ako'y kasugat, isa laksa. Kahadlok ba din yung lugar guys. Sa mga nakataw diri, asa man nilapita be. Comment ninyo be. Wari mo, magamping kita pirmi ha kay mingaw kayo. Nakabalo sa may tabo ba? Marisgrasya diri, murag dogay gid wa rescue ba kay. Kung mag-amping lang tayo for me guys. Grabe mingawa diri guys ay. Sa man lang wapoy kasugat. Wapoy balay sa isang kilid no, mingaw kayo. Asa ning lugar highway manunta. Hadlo ka ni guys ay kagabi ba mari tay kagabi hadlo kayo. You serious? Atangan tagkuan diri ba wak-wak ba? Gago! Sa naman guys. Mura magwa na tao guys. Day bayos oh. Day bay ay may gani kay day balay sa. So diri mo danahan wala na pay balay. Kamingaw ba diring lugar ay? Asa may dapita ha? Padayon lang ta. Kung lisod man atong naagyan karon, ikabot sa unahan, lisod gyapon. Oh my god! Wow! Pero nindot ta diri guys oh. Nindot tas dagat ay. Natakaran sa kuan guys sa Garcia Hernandez Pisio. Bihas dagat diri guys no. So magpa maala Spider-Man da ha. Kita na mo ni guys. Kasi kamawa ni guys. Spider-Man Pro ba? Yay. Pisyo.